Anyong, I'm Ann, 20 years old. Dili lang na ako i-describe ang akong self. Imagine na lang ninyo. Na ako sa library kay vacant man to nako. Nangita ko og libro nga nindot basahon. Pagkakita nako, nilingkod ko sa likod dapit kay wala kayo'y tao. Pero someone caught my attention. Lalaki nga gakugos og bata while nagsuwat. Gwapo siya mga best. Sayang lang kay naanay anak. Ako siyang ginayhinay og duol sa dihang nag-take di ay siya og exam. Ambot pod og nganong ga-take siya exam nga tunga-tunga pa man to sa June. Hey, ako'y kugos imong anak be para makatarong kag answer. Mao na siya kong ingon niya pero hinay lang ako ang tingog. Sure ka? Basin klase na ka? Or basin niya na kay importante nga buhaton? Mo na itubag niya na ako. Mo-offer bagod ko og help pag naapa? Jeez. Ug iyahang gihatag ang baby. Cute kayo. Boy di ay ang baby. 3 months pa ang baby ato nga time. Pero grabe, bugat man. So dito ko nilingkod sa pinakadaplin. Nagbasa-basa ko while gakugos sa bata. Nakatulog di ko kadyot. Wala man sa good ko kaayo katulog anang gabi kay nibilar ko sa father-in-law sa akong auntie. Nakamata ko kay nilihok ang bata. Pagmata nako, nashock ko. Kay naaman noon siya sa tapad nako. Abi ko humana siya. Then nihilak ang bata. Ug ako asyang gipangutana. Nakay gatas diha? Aribe, basin gigutom na ni. Iyahang gihatag pero di man mo dide ang baby. Ari ng bagbe, adto sa mig clinic. Pagkuman lang sa diha og exam ha. Tarunga, ayaw lang pagdali-dali, kay ako ray bahala si mong baby. Ampingan lagi nako ni. Tapos ako siyang gikindatan. Iyahang nawong kay na blanco. So niadto na mi sa clinic, akong gilisan og diaper ang bata, kay puno naman. Mao sigurong sigig hilak kay nibalik man og tug paghuman og ilis sa diaper. Anyway, kabalo ko mo ilis og diaper, kabalo gani ko mo ligo og bata. Eldest manggod ko niya gitrain gud ko ni mama ana kay work man siya. Unya dugay man sad ko gud gamanghod. 12 years gap namo sa akong brother. So pag Saturday ug Sunday, ako mo'y magbantay sa akong manghod while duty si mama. So maong nakabalo ko sa ingana nga trabaho. Lami asad sa klinik kay aircon. Nakatog jud ko. 4 PM na di ay, wala pa man jud ang lalaki. Niya nagmata na ang baby. Munang miingon ko sa nurse. Nga nurse, ibili na ako niyang bag sa bata ha. Balikon ko lang na niya. Mitubag ang nurse, nga sige. Basta ayaw pa abta og 6 PM, kay muli na ko ana. Ako nang i-close ang clinic. Nibalik ko sa library. Ahaka, wala man dito ang papa. Mao nang dalon ko pa ang bata sa classroom. Nahugyaw ako mga classmate o among advisor. Kinsa daw tong anak? Cute daw kayo. Ana rasad ko nga ako Di daw sila katuo nga akong anak kay wala sila kita nako gabuntis. Wala na lang sad ko. While nag-report ko, akong advisor ang gakugos. So the report went well. Pagpamuhi na mo, galakaw-lakaw mi sa baby sa campus, kuyog akong mga amiga. Naglingkod mi og niduol si Mr. Exam. Og mingon akong isa ka amiga nga si Marian. Nga hoy, Ann, mao na imong bana? Og misumpay si Irish nga sa papa jud lagi naliwat. Og akong gihatag ang baby ni Mr. Exam. Ayaw lang na sila pansin ha, kay mura na sila og nangabuang or nabuang na gyud. Mitubag si Mr. Exam nga okay og mikatawa. Og akong giingnan ako mga amiga nga uli na mo ka kay hapon na. Mauli na sad ko. Una ra ko ninyo. Mitubag si Irish nga, Char, lahi ra gyud ning pamilyado na. Yapo ka? Ing na padukol. Mao na ko ang gitubag.
Nilakaw nako pero gitawag ko ni Mr. Exam. Asa ang bag ni Ethan? Ay wait ako sa kwaon sa klinik ha. Pagmingon si Mr. Exam, nga sige, uwat lang mi sa parking lot. Gadagan-dagan jud tawon ko kay hapit na mo gabi. Pag-abot na ako sa parking lot na si Mr. Exam nagtindog dool sa iyang sakyanan. Diara ang bag o gipangutana ko ni Mr. Exam nga pwede ti ka ma-invite. Ha? Asa man? Mitubag si Mr. Exam nga sa boarding house. May katawa ko og taman kay kaniliging gara-garaon ta. Ayaw lang oy, nayabag na. Unsa palay masulti si mga sawa? Pagmingon si Mr. Exam nga please, magpatudlo lang ko about Ethan. Baling siya ka nako ba? Di ni siya kahibaw? Ug ako siyang gipangutana, asa man day mami ana? Ug mitubag si Mr. Exam nga basta mag-istorya lang ta niya didto. Dali na kay gahilak na si Ethan. Sa akong kabuang ni kuyog sad ko. Pag-abot na mo na shock na sad ko kay ingon siya nga boarding house nya naa lagi ni pina basement. Char kayo. Kaya ako manggod na hibalaan nga boarding house kay simple ra. Walay basement. Og mingon si Mr. Exam nga naog na. Well, nagkuha ni Ethan. Ha? Asa din imong boarding house? Mao na ang akong pangutana niya. Very good. Kundo manis akong auntie ako'y gipapuyo. Palihog kong Ethan B. Akong gikugos si Ethan og sa dihang pasulod na mi. Na usa ka babae nga mingon. Mo nay mama sa imuhang baby Kurt? Mitubag ang isa ka girl nga gwapa ligi. Pagay mo. Pero abi ba nako? Wala ko kabati kay gihinay og istorya sa girl. Mitubag si Kurt nga, "Oh miss, mao na, basta long story." Og ako mingon ko, "Nga love, pagdali diha." Char, pinasingka pa. "Ganahan kag sabayanti ka?" Mitubag si Kurt nga, "Oh love." Og mitubag tong usa ka girl nga, "Wa na Kurt, ka-sweet ba?" Inner me mapatay gyud ti karon. Pero gikilig-ligi ko ato Lord, baligwang port. Nakatawa kog maayo while naami sa elevator. Pero siya, curious kayo og dagway. Nanami siyang kondo. Giligo na mo si Ethan. Ako siyang gitudluan unsaon pagligo, pag-diaper, pag-ilis og sanina, pag-sterilized sa mga bottle, tanan-tanan. Og naabtan mi sa iyang tita. "O Kurt, namali kay kuyog." Og miingon ko nga, "Hello, mayong gabi." Og miingon si Kurt, "Ako aday ng friend ta." Og mitubag yang tita nga, "Thank you sa pagtabang ni Kurt day ha. Wala jud tawo na siya'y alam. Lagot kay ko sa uyab ni Kurt, igo rang nanganak o gibiyaan ang bata. Dayon ni kuyog og laing lalaki." Ay, hala, mao ba di ay ta? O di ba nakitita sad ko oy. Abi niyog kamura, ako sad. Pagmingon yan tita, nga diin tawon ko kasigi og ari ana niya. Kay naman sad tawon ko pamilya, dayon trabaho sad ko. Nangita pa sad ko og yaya ligi, pero unya ara og makahibawo na ang parents ni Kurt about ni Ethan. As of now mangguday, ako pa'y nakahibawo sa mong family. Naloy ko ni Kurt, especially ni Ethan. So mauto akong giingnan ang tita ni Kurt, nga ako lang sa ang mutabang-tabang ni Kurt about ni Ethan. Nag-istorya sad mi ni Kurt, og iya gi-istorya sa kuha ang tanan niyang kaagi. Wala na ko nakabantay, 12 AM na di ay. Paglantaw na ko sa akong cellphone, si mama daghan nag-miss call. Motong akong gi-explain. Una, di pa jud siya motoo, pero nadugay na kong explain, nakasabot lang sad tawon si mama. Kay ga video call naman jud pud mi. Nangatog na lang sad mi. Dako-dako man ang bed, so maigo raming tulo. Kaysa sa log raman ta to si Kurt, pero naluoy man ko. Wala na ko nag-inarte pa. Piskot kay magmata man di ayning bata og tag 4 AM, so nang mata sad ming tulo. Si Kurt di ay, ahead siya nako og 3 years. Taga Dumaguete siya. Dari siya gipa-school og college. Tason,
pution, bright sad, ug loving daddy. Ang di kalimod na adyod sila'y kaya. That time, iyang parents is na og dumagyate. Walay kaalam-alam unsay nahitabo niya dire sa Cebu. Pero naningkamot siya para madawat yun si Ethan sa iyang parents bisan walay mama. Di ba maayo kayo nga tao? Sa mao to, ni-decide ko nga tabangan ako siya ni Ethan. Taman sa ako makaya. That time, first year college pa ko. Siya kay third year. So ni-decide me og mangita og makabantay ni Ethan samtang kaming duha na klase. Mauli raman noon kog tagalas 4 kay di man kayo ko loading. Nanghid sa ako ni mama nga adto sa ko didto magtulugan, then pag weekdays adto ko sa balay matulog. Mao ni ang setup namo. Usahay sad kay di man mutungha ang tigbantay, maong madala gud nako si Ethan sa school. Luckily ni sugot si mama. Ambot ba, naluoy man jud ko sa kahimtang ni Kurt og ni Ethan. Anihangyo sa dang tita ni Kurt. But before pa ana, nakadecide na ko nga akong tabangan si Kurt ni Ethan. This time nagpakamami ko ni Ethan kay na love naman ako ang bata. So balik ta, mga 5 AM ni adto mi sa balay, nagkuha ko sa akong uniform. Balik na sad mi sa kondo ni Kurt, di man sad noon kaayo layo sa balay. After nako ma-prepare ang tanan, gipanghakot na ni Kurt ang mga gamit ni Ethan. Then sunod na sad mi ni Ethan. This time si Ethan naasa ko ang room. Akong gihangyo ako ang advisor. Nagdala man sad mi og stroller. Arang-arang sad kay intawon si Ethan magsigirag katog. So nalipay ra sad ko. Kuhaon ni Kurt sa akong room basta vacant siya. Iuli na sad niya nako pag klase na siya. Natoy time nga vacant ming duha. Naniya si Ethan, so naglakaw-lakaw dayon mi sa akong mga amiga sulod sa campus. Pagkakita niya nga galakaw-lakaw ko, nanawag siya. Kay iyang gihatag si Ethan ako. Nadugay pa, lain naman jud akong na-feel. Pag-abot sa iyang kondo, giligo dayon nako si Ethan human akong gitulog. Dayon ingon ko nga muli ko. Muli sa ko, bantayin ang bata diha. Ha? Ngano man? Og iyahang gigunita ng ako ang kamot. Ug ako siyang giingnan, basin gasalig ka nga gitabangan noon ti ka. Gabusar ka. Halos di naman noon ka mo bantay sa bata. Og mitubag si Kurt nga, saba oy, dako kay kagtingog, makamata si Ethan. Naara ko'y giasikaso love. Ayaw ko tawgi og love. Di ko nimo uyab. Love, please. Sorry na. Naara ko'y giasikaso lagi. Ay ligi ko tawgi og love. Singka na jod nga hinungdan nga nikalit og hilak si Ethan. Lantawa. Mo na ingon ni Kurt. Ug mingon ko nga bantayin na diha kay mang half bats ako. Aha ka jud lagi. Iyaha jud kong tawgon og love, murag na buing og pinakalit. After nako og half bath, nangaon mi. Ako siyang giingnan. Kurt, ayaw good ko binuangi samtang napakoy gana nga motabang nimo. Ngano good ka love? Mo na siya ingon ni Kurt. Basin gato kag ulitaw ka ha? Naa na kay anak, mo na ibutang pirme sa imong utok o kanang mga lesson nimo. Nung mitubag si Kurt nga, o lagi, kabalo ko. Kabalo bitaw, pag mabalaan ako nga gakuan-kuan kag babaye, dalon ako si Ethan sa balay. Dayon bahala na kasi imong kinabuhi, wala na may pakialam nimo. Total, mabuhi manamo sa kong uyab si Ethan. Bisag wala ko uyab. Ha? Sure ka nga na kay uyab? Mo na'y pangutana ni Kurt. Naa. Basta ligi isa kasipyat lang ka Kurt. Okay love. Noted. Mo na siya tubag ni Kurt. Pagkaugma, sayo kayo siya nga nagmata. Siya mo'y nag-ready sa mga gamit ni Ethan. Igo na lang ko galigo sa bata. Dayon naligo na sad ko. Naa na mi sa sakyanan. Love. Mabisi ko niya ha. Di na ko makuha si Ethan kaya wala ko'y vacant. Ug ako siyang gipangutana. Ngano man,
unsa imong kabisihan? Gumitubag si Kurt nga daghan ko gamunon love. Okay. Kumingon si Kurt nga, Ethan, good boy ka ni mami ha? Mami si imong kunot? Mo na akong giingon ni Kurt. Ay nagud pangisog para rabitaw ni nimo love. Mo na siya ingon ni Kurt sa ko Di good ka mo undang ana imong pagtawag na ko og love. Og mitibag si Kurt nga, di, imo man gisugdan love. Bahala ka oy. So nilakaw na mi padung sa room. May gani wala pa'y flag. Malipay rasad ko pag naa na sa school, kay daghan man mutabang nako og kugos-kugos ni Ethan. Lain tig kugos, lain sa tig timpla gatas, lain sad og tig padede. Mura in tawon toy si Ethan. Bisan kinsa ray mo bantay. Classmate man nako or ma-teacher nako, pati principal ni apil og bantay. Hangtod nga nituo na jud sila na akong anak si Ethan. Ako na lang sad nga giangkon nga akong anak. Ang uban di mo tuo, pero wala rasad ko. Walay nakahibalo sa tinuod silang mamara og tita ni Kurt. Even akong mga close friend wala kabalo. Gatuo jud sila nga anak nako si Ethan. Bisan gaduda sila kay lagi wala sila kita nako nga gabuntis. Wala gani daw ko'y uyab. September 7, 2018, birthday nako. Gadibo ko. Si Kurt akong last dance kay ganahan lagi daw siya. Nga siya akong last dance, so ni okay na lang ko. Kay og naa pa ko'y uyab ato. Sorry ka Kurt. Friends, relatives, classmates, mga silingan, tanan nga naa sa akong dibo na shock tungod sa message ni Kurt diri nako. An kita sila sa akong mama gakugos og cute kayo nga bata. Di na nako ibutang diri iyang message kay basin niya na ay makailan ako. Daghan kay nangutana nga kuha ba jud daw ko nung anak si Ethan. Sige na lang ko gatawa. O bansad, di mo tuo, kay wa lagi ko daw gabuntis. Wala gani ko no ko'y uyab, niya kalitra daw. Sa balay mi natulog, pati sila Kurt og Ethan. Di man gud ta ko magdibo, saman gyud ni si Kurt para daw makabawi siya nako. Sige na lang, once in a lifetime rabitaw ni. Mo dito iyang gikabisihan last time. Ako pa siyang sigig kasab-an. Alangan sad good, kinsa may magtuo. O karon fast forward ta. Usahay na lang nako madala si Ethan sa school. Kay ako naman ante among giinadlawan para magbantay ni Ethan. Everyday ko maghulat ni Kurt para sabay na mo kwaon si Ethan sa balay sa akong ante. Kay tag 5:30 man jud mahuman iyang klase. Niya ako, usahay 4 human ako. Until one day ga-fever si Ethan, nagpanik ko. Gitawagan dayon ako si mama. Mauto si mama ni adto dayon sa kondo ni Kurt. Dito na lang sad natog si mama. Kay lagi, wala pa ko kaayo alam unsa buhaton sa bata pag mag-fever. Si Kurt na problema na sad. Pagkaugma ana si mama ipa-check up ninyo ang bata day. Paglantaw nako sa notebook ni Ethan, na-shock jud ko kay hubakon man day ning bataa. Moto akong gipukaw si Kurt. Nangadto dayon mi sa Chongwa. An nakaginawa jud tawon ko nga okay ra ang bata. Pero naa Japon tambal nga gireseta. Absent ming duha kay lagi nagpanik mi unsaon namo. Akong gipa-school si Kurt bisan half day lang. Ako ni absent jud ko padayon kay nabalaka paligi ko. So kada to nga panghitabo, mas naduol ko sa bata. Every vacant nako nag-update ko sa kong ante unsay nahitabo ni Ethan. Di na nako kaya nga di nako tapad si Ethan magabi. Until si Kurt, ni-confess siya sa iyang feelings nako. Kabalo kong dali ra kaayo ni para nimo. Pero love naman kaayo tika. Daway ka magpatulog, magpaligo, and mag-care ka ni Ethan, diha jud ko na in love nimo og samot. Nakaingon ko sa kong kaugalingon, maintag ikaw na lang ang mami ni Ethan ug ikaw na lang ang akong asawa. Kahilakon si Kurt, nag-iistorya na nako. Asus, atik, ay kabala ka. Pakasal niya tagod.
Sabay yaga-yaga na ko nga istorya. Umingon si Kurt, wala bi ako ga-joke love. Tinuod bi ani ba? Mingkatawa ko, og mingon og sorry. Okay ra na oy. Mawala ra niya na. Og nangutana si Kurt nako, pwede kampingan? Dili, si Ethan ay ampingi. Nihigda ako tapad ni Ethan pero iya kong giduol o gikisan. Pero nasagpa na ko siya kay nanginit ko. Wala ako kabalo unsa akong buhaton, ingon ani man di ay ng feelings o kisan ka. Siya akong first kiss. Nagdali-dali ko gadtog CR. Pagawas na ko, naghigda na siya tapad ni Ethan ug ako siyang giduol. Sorry love. Sakit? Then mikatawa ko. Mingkalit og bangon si Kurt ug miingon nga kaayo love. Kisi usa love. OA kay ka ha. Matog na ta. Good night. Love. Sakit biya kayo. Muna siya ingon ni Kurt. Oh, mawa ra na og ugma ikatog na na. Ug miingon si Kurt nako, I love you love. To be honest, na-fall na sad ko ni Kurt. Wala ko kabalo kung ano. Siguro tungod, mora jud siya og bana mo care. Grabe kayo mo palangga. Gisayangan lang sa mama ni Ethan. Before the day na nag-birthday ni Kurt, nakadecide ko nga mo confess ko niya. November 21, birthday na niya. Sayo ko ni uli, ako giingnan si auntie nga ipahatod na lang si Ethan sa kondo. Kay wala na ko kakuha kay gapalit naman ko og cake ug ang gift ni Kurt. Lisod naman kayo ko. Nag-ilis na ko ug naabot sad silang auntie. Ako dayon gi-ready si Ethan. Then akong gitiksan si Kurt nga sa Vikings na lang mi magkita kay didto man mi mag-dinner. Kami-kami lang, si mama, akong brother, si Kurt, Ethan ug ako. Niapas na lang si Kurt. Pagabot niya, gahulat naman sad mi kay wala pa man vacant nga table. Love, gwapa ligi ka kaayo ron. Nganong nagpagwapa man ka? Mao na ipangutana ni Kurt sa kuha. Makita mi sa akong uyab ron god. Binuang nako nga tubag niya. Ma, uli lang ko. Mao na ingon ni Kurt. Tubag akong mama. Nga oy, nga naman dong. Mangaon pa ta oy. Mikatawa ko ug miingon ko nga amaw jud o. Ug akong gigunita niyahang kamot. Love, oy ha. Happy birthday. Love, makalagot kayo ka. Tinuod ba? Na kay uyab? Mao na'y pangutana ni Kurt. Ug ako siyang gitubag nga sa balay na lang ta magistorya. Galagot na kuan ha? Mao na ingon ni Kurt. Buing ka? Ngano gud ko manguyab nga naamay ko ibana. Ni-smile si Kurt ug miingon nga sure ka ha? Wala na lang ko kay basin makuyapan ko sa kakilig. So nangaon na mi, gikantahan pa siya sa mga staff sa Vikings. After na mo kaon, ana siya nga mo CR usa siya. Iyang phone ni tingog, kay naaman niya sa bagi butang. Og akong gilantaw. Hi Kurt, ako ni. Kumusta si Ethan? Ikaw, kumusta? Mingaw na ko ninyo. See you soonest mga palangga. Sa kita sa ko ang gibasa. Mo ni akong gikahadlukan nga maabot ang adlaw nga ma-out of place ko. Nga mahadlok ko nga mawala si Ethan sa koa, pati na si Kurt. Especially siya ang real mother ni Ethan. Ningon ko ni mama nga manguli na tama kay wala na ko kasabot sa ko ang gibati. Naluya ko. Itiksan ako si Kurt nga sa basement na lang may magkita. Pag humana mo og hatod silang mama sa balay, nanguli na sad mi. Wala jud ko tingog-tingog hantod na abot mi sa balay. Giilisan dayon ako si Ethan, nag-half bath sad ko dayon. Wala na ako mahatag ni Kurt ang iyang cake ug akong gift niya. Nihigda ako diretso. Bisan 7 PM pa. Wala sad ko nakakonfess niya kay wala na ko'y balak pang musulti
after sa akong nabasa. Sa motog kalagot kaya wala man jud siya moingon nako about ato nga text. Kalagot, human niya og half bath ni tapat siya nako pero gapatulog-tulog ra jud ko. Og iya akong gipangutana, ngano man ka love? Asa akong gift? Laina, imo ra kong tulugan dayon sayo pagani. Naa sa may cabinet kuhaara. Man akong tubag ni Kurt. Dapat ikaw mukuha. Gikapoy ko Kurt. Unang utana si Kurt sa ko Ngano good ka? Unsay problema? Sultian nato ni B. Please love, di ko ganahan nga mga tulog tang ingon ani. Wala ra jud ko. Natog jud ko. Sorry guys. Paray jud kayo ko. Pagkaugma, ready na sad ang tanan. So school Japon ko. Hatod na namo sa Ethan silang kaante. Pagkahapon, gauna ko uli. Pero sa balay ko ni uli, bahala si Kurt didto. Niapas man sad siya didto, pero wala jud ko gatingog Japon. Giistorya mi ni mama. Iya ko giistoryahan jud og taman. Pag di na kaya, bitaw na daw. Pero unsaon? Si Ethan di na ko kaya. Gahilak jud ko. 2 nights ko sa balay nga natulog. Pagka next day, nakauna-huna na kog maayo. Ako nang gisulti ni Kurt, tanan akong hinanakit. Ingon siya, nga sige daw text niya iyahang ex. Nag-ilis siya og SIM, pero wala na ko siya gisugo Iya ra. Pagka December 24, nanguli mi og dumagyate. Pero wala mi ni diretso sa ilaha. Iyaha pa ming gi-check-in ni Ethan. Sa Heart Hotel man guro toy name, di ko sure, nakalimot ko. Siya usa ni adto sa ilaha para sultian silang mama niya about namo ni Ethan. Pero mga 3 hours later, wala akong giilisan si Ethan kay ako man gikan gikaligo kay singtanon kayo. Naay nanuktok so giablihan nako. Ug bang, naay bayi nga naghilak nga gagunit nako. Mo ni akong apo. Agoy, kagwapo. Kakyut ba ni? Mo na'y ingon sa mama ni Kurt. Ako, nasyak ra gihapon. Wala ko kasulti. Pag maingon si Kurt, nga tara ma, sulod ta, manglingkod ta. Ngano man kadong oy, nga imo pa man silang gi-check-in diri. Gakalas-kalas na lang kaog kwarta. Wala na lang nimo sila gidiritsog dala sa balay. Mao na siya ingon sa mama ni Kurt. Basin niya imo kong yawyawan. Di ko ganahan mabati nila. Mabughat pa lang siya. Mao na ingon ni Kurt. Ako, giisugan og linantawan si Kurt. Og miingon ang mama ni Kurt, nga Ginoo ko, kumusta man mo didto? Intawon, kaluoy ninyo. Giunsa man ninyo pag school nga na may bata. Mitubag si Kurt, nagtipid mi ma. Tayon among gipabantayan si Ethan sa auntie ni Ann. Pagklase mi. Kaluoy tawon ninyo oy, nganong wala man mo nanawag. Mo na ingon sa mama ni Kurt. Ug miingon ko, nga maulaw mi tita. Ug niblis ko sa mama ni Kurt. Asus Ginoo ko. Sige na, hipos na mo kay adto sa balay. Ngano gud tawon mo ga check-in diri. Og gikugos sa mama ni Kurt si Ethan. Nanghipos na lang sad tawon ko. Tabang sad si Kurt. Pag-abot na mo sa ilaha, dako aman di ay sila og balay. Naapa sila'y isa kakatabang. Arangan jud sila di ay. So naigking ko kay pobre rabia mi kumpara nila. Dili pa lang niya ko dawaton. Diyos ko. Taod-taod mga 6 PM na abot na iyang papa. Abi ko og mangisog. Sus buutan man di ay kayo. Lipay kay siya nga gakugos-kugos sa iyang apo. Dayon nangaon nami. Ang papa ni Kurt maojud ang gakugos ni Ethan. Wala na lang sad ko kay ganahan man jud siya. Magulang ni Kurt, buutan sad kayo. Tulo sila ka magsuon ni Kurt. Siya ra isa ka boy og tunga siya. Dong, nganong wala man kagaingon nga naa na may apo. Para man lang unta bisan si mama lang nimo nakaadto.
Mao ka na ang giingon sa papa ni Kurt. Base niya pa inyo ko paundangon. Kuhaan og allowance. Unsaon manako sila pagbuhi, samot na nga gikatas biya si Ethan. Gitabang-tabangan raman sad mi ni Tita Grace dito pa. Og miingon ang mama ni Kurt nga bilin lang na si Ethan deridong para makatarong mo eskwela. Mitubag si Kurt nga ayaw maoy, maghilak si Ann. Kung nangutana ang mama ni Kurt nga kung nabunyagan na ba ang bata. Mitubag si Kurt nga wala pa maoy, gatigom pa mi. Og miingon ang papa ni Kurt nga pabunyagan si Ethan paghuman sa New Year. Og nangutana ang mama ni Kurt sa kuha nga kung diadto ra ba daw mi mag New Year. Mitubag ko nga dili tita, muuli ra mi pagka 29. Mingsumpay ang papa ni Kurt nga ngano man, diri ra mo pag New Year. Og mitubag si Kurt nga walay tawo among balay didto pa. Nya New Year nga dako. Hangtod na human mi og kaon, tabang nalasad ko og hipos ug hugas. Di unta ko patabangon pero nitabang jud ko kay lain kaayo. Sila biya gakugos-kugos ni Ethan. Luoy sa dilahang katabang. Way lang hugas mi, mingon nilahang katabang nga si ati tata. Ma'am, asa man mo nag-ila ni Sir Kurt? Kabalo ba ka ma'am nga suplado biya kayo na siya sa una? Karon, nausab na siya ma'am. Ako mayaya na niya sa una ma'am. Maldito kayo na. Nagkatawa ko kay di man katuhan god nga maldito siya. Wala jud siyang itsura nga maldito siya. Mikatawa ko og miingon, ngayaw lang pag ma'am nako ate, 18 pa ko. Hala, mao ba day? Kabata bagod nimo. Mo ni ingon ni ate tata. Gulang na di kog nawong te. Nagkatawa ko nga nangutana niya. Di man day, abi na kog parihara mong edad ni Sir Kurt. Maguwang lang siya nako og 3 years te. Og miingon si ate tata, nga ikaw ra jud ang bayi nga iyang nadala diri day. Ug napaila-ila siyahang mga ginikanan. Hantod na human na lang mi sig tabi, gitawag sad ko ni Kurt. Love, katulgo na si Ethan, gamaoy na. Mitubag ko nga, wait lang, mahinaw sa ko love. Nanaka mi sa kwarto ni Kurt, dako og kwarto oy, hilason jud ni akong love. Akong giilisan si Ethan, din akong gitulog. Pagkahuman, nag-ilis na sad ko, din si Kurt sad. Nisulod ang ate ni Kurt, kay panaugon sa dawmi, kay makigistorya iyahang mama ug papa. Nanaog na lang sad mi. Ang manghod ni Kurt tawon mo ay gabantay ni Ethan, ug naami sa sala nila. Nangutana ang papa ni Kurt nako, nga day, pila may edad nimo? 18 na tito. Kabata pa day nimo. Og misumpay ang mama ni Kurt nga pwede na makasal silahan oy. Og miingon ang papa ni Kurt nga balik mo diri human New Year ha, kay atong pabunyagan si Dodong. Kamo na lang adto didto ma, didto lang namo pabunyagan si Ethan, kay ang mangugos mo na ingon ni Kurt siyang mama ug papa. January 5, 2019, bunyag ni Ethan. So sa balay rami nagpakaon. Mga amigo ni Kurt ug miga nako mo'y nangugos. Nangita kong Kurt kay ganina pa ko wala kita niya. Nabisi sad ko kay sig tabi sa kong mga classmate ug friends. Nangutana ko ni mama kung asa si Kurt. Kay gimingaw ko. Ma, asa ba si Kurt? Mitubag akong mama nga namon to diha ganina day. Natoy kasulti nga babayi. Sa akong una-una, babayi day ha? Makit-an ti karon, bantay ka lang yun nako. Pero gaduda nako kay nakunahuna ko text anong number sa phone ni Kurt. Gikulbaan ko og maayo, hinungdan nga nilingkod kog kalit, kay mura kog matumba. Tungod sa kahadlok na pwedeng mahitabo, daghan na kaayo og negative sa akong pangunahuna. Nisaka ko sa kwarto og nihigda. Dugay pa, nakatulog ko. Pagmata nako, mga 8 PM sa gabi naa si Kurt sa ako ang tapad, naghalog nako. Ako dayon gikuha iyang kamot. Nag-ilis ko dayon, nitapad ko ni Ethan. Pagkabuntag wala jud ko giistorya-istorya niya,
gahulat ko nga siya ang mo-open up about gahapon. Cold kaayo akong tinagda niya. Wala mi ni eskwela. Ambot niya nga no wala siya ni eskwela. Bahala siya. Period. 4 p.m. nagsuroy-suroy mi ni Ethan kuyog si mama o akong manghod. Lakaw-lakaw lang hantod na abot mi silahang ka-auntie Chari. Og ni apa si Kurt. Love, mag-istorya tabi? Nangutana ko niya, nga para asa man. Tanan, ako siyang gingnan, nga unya na lang gabi. Nanguli mi sa iyang kondo, nihapit mi og para panihapon namo. Human ko tanan ni Ethan ako siyang gikatog para makatarong mi og kaon og magkatok mi. Love, sorry kung nawala kog kalit kahapon. Og wala ko mitingog. Niadto si Isabel, ang real mother ni Ethan. I don't know pero ni kalitrag tulo akong luha. Mingon si Kurt sa ko ganahan siya mo balik para magpakaina ni Ethan. Wala ko'y laing natubag, kundi okay. Pero ayaw ka bala ka love, kay wala na siya ibalikan. Mao na siya ingon ni Kurt sa ko Pero Kurt, siya gihapon ang real mother ni Ethan. Unsaon na lang ko, mao na siya kong pangutana samtang gahila ko. Walay lain nga mami si Ethan love. Ikaw ra. Ikaw gani naka-register sa iyang birth certificate. Murag nagaan-gaan akong paminaw, pero naa gihapon ang kahadlok sa posibleng mahitabo. Pagkaugma, back to reality. Ato na mo si Ethan, then school me after. Before ko nanaog sa sakyanan, ana siya, nga love, dungan tagkaon ron ha? Uy, himala. Mao na siya kung tubag ni Kurt. Basta love, from now on, di na ka sa imong mga amiga mo kuy og kaon. Sa ako anak ka. If di ay ko, akong pangutanan ni Kurt. You like it or not, sa ako ka. Mao na siya ingon ni Kurt sa ko Ay, kisa. Serious kay ko og nawong. Ug misiga ang mata ni Kurt. Siga man na imong mata. Di ka ganahan? Ayaw. Minaog ko sa sakyanan dayon akong gilamba ang sira. Ngano gud na siya. I want a kiss. Ug di bitaw ko pa kiss, i-kiss ko. Pag nag-crave ko siyang kiss, di ko i-kiss. Buing jud. Pero I think na-shock rato siya kay first time nako to niingon sa pila ka bulan na mga naguban. O gitawag ko ni Kurt, pero wala na ko siya gilingi, bahala ka diha. Pag-abot na ko sa room, klase na, late na sad ko. Sala jud ning Kurt oy. Pag lunch break, adto dayon ko sa kantina. Ako siyang gitiksan, nga love. May reply siya, nga love, I want kiss. Pag nangutana si Kurt, anon sa ka love? Buta ka? I said I want kiss. Pag nangutana si Kurt, kung aha ko. Pag mingon ko nga, here na mi, na ako sa kantin, pagdali, gigutom na ko. Pag ma-reply si Kurt, okay, coming love, mo. So after 5 minutes, naadjud siya. Dali kayo no? Siyempre, kay patay siya nako. Human na mo kaon adto mi sa library. Kay gapakuyog ko niya, kay nanghuwam ko og books dito. After, niadto na siya sa iyang room, pero before pa, mingon ko niya, nga kiss. Pag misiga iyang mata. Basin imo na sad kong sagpaon, mao na ang giingon ni Kurt. Bala ka. Ug iyaha kong gikisan sa kong forehead ug miingon, bye love. I love you. See you later. Nako sa parking lot, as always, gahulat niya kay magkuha mi ni Ethan. After pila ka minutes ang nilabay, nana siya. Pero wala siya gainusara. Na siya'y kuyog nga babae. Nitago ko sa isa kasakyanan para di ko nila makitaan. Og nasyak ko sa akong nakitaan. Gikisan si Kurt sabay. Sa akong kalagot, niagi ko silang atubangan nga walay lingi-lingi. Nisunod unta si Kurt,
pero niingon ko nga stop. Dali-dali ko og dagan sakay kog taxi paingon ko sa Park Mall kay muadto ko sa balay sa kong lola sa Mactan para di ko makita ni Kurt. Gitawagan ako si auntie nga ipadala si Ethan sa balay. Gitawagan sad nako si mama nga siya na lang usa mudog ni Ethan and ako siyang giingnan nga ayaw saba nga naa ko silang lola bisag kinsay mangutana. After gi-off nako akong phone. Wala ko ni school pagkaugma. Gitawagan ako si mama gamit ang phone ni lola. And si Ethan na adyapo ni mama. Niadto daw si Kurt sa balay pero igo ra ni bisita ni Ethan nilakaw na sa daw. Maayo kaayo no, wala jud gikuha ang bata. After 2 days ni school ko, giadto ko ni Kurt sa room. Iyaha jud ko giatngan didto hangtod namuhi mi. Wala na ko siya gitagad jud. Hantod paglantaw na kog balik, nawala man. Wala rasad ko. Wala ko mag-lunch kaya wala ko'y gana. Mga 3 PM nagdagan akong friends. Nangutana si Marian, samtang naay gipakita nga picture nako. What is the meaning of this? Misumpay si Irish, nga hoyan, unsa ni? Tubag ba? Mao na siya ingon ni Marian. Wala na ko ni tubag og ni diretso ko guli. Gikuha na ko ang tanan na kong gamit sa kondo ni Kurt. Gihatod na ko ang tanang gamit ni Ethan gikan sa balay padong sa kondo ni Kurt. Samtang ga-enjoy pa silang tulo og date-date. Nan ako sa kong kwarto nga gahilak. Sakit kayo guys. Namura kog di kaginhawa nga nakakita sa picture nila. Happy kayong silang tulo, complete na sila. Ako, wala na. Wala na ipulos. Nabot na ang time nga akong gikahadlukan. Sige na lang kog simhot sa sanina ni Ethan nga bulingon. Hangtod nakatulog ko hinilak. Pagmata na ko anang buntag, bugat kayo ko ang mata. Paglantaw na ako sa amin, hubaga sa akong mata. Ninaog ko kay mukaon na. Feel jud na ko nga gutom na kayo ko. Pero wala may tawo. Nakunahaw na ko nga klase man di ay karon. Absent na sad ko. Nidool ko sa ref kay magkuha og bugnaw nga tubig. Nakoy nakita nga note. Nak, kaon na. Nya, smile lang. Kaya mo yan. I love you. Nihilak na sad ko. Human akong kaon, kuha ko sa kong anti-rad, ug kalo, paingon kog 7-Eleven. Palit kog duha ka Red Horse. Guys, di ko mainom. Pero this time, sakit jud akong heart. Ganahan ko mutakas sa akong gibati. Katagay ko sa akong self sa kwarto nako. Usa pa akong nainom, nalipong nako. Pero gihurod jud nako og inom. Unya gibaso pa nako. Ikaduha nga botilya gitungab na nako. Hinungdan nga murag ni tuyok na ang akong kwarto. Gihilak ra japon nako. Gahalog japon ko sa sanina ni Ethan. Pagmata nako anang buntag, sakit kay kong ulo. Murag di mabuka akong mata. So nipadayon ra japon ko og katulog kay ganahan na lagi ko mamatay ato nga time kay sakit lagi kayo. Gibuka ko ni mama kay pakanon. Wala ko ni kaon. Bahala na gyud. Og wala pa nihilak si mama, siguro di ko mukaon. Akong mama is a very supportive mother. Kung unsa akong ganahan, pasagdahan lang ko. Pero di ko wild pagkaanak. Like di man ko mamugos pag di kaya sa akong parents. Pobre rabi ami. Uban pang tao pasultion, nga feeling dato daw ko, kay bongga daw ko kaayo manamit. Wala sila kabalo nga okay rabia ako ang mga sanina. Kabalo lang yun ko mudala. Alangan man sad salig kay pobre, magsanina na lang sad migisiyon. Lain sad. 3 PM ni mata na jud ko kay gutom kayo. Di na madala. Ninaog ko kay mukaon na. Kitaan din ako si Ethan sa iyang walker galingkod-lingkod. Gihungita ni mama og lugaw. Nidagan jud ko bali na kong gakusa sa bata.
ug wala pa ni hilak di nako boyan. Taod-taod, naabot si Kurt ug nagistorya mi. Kurt, magbuwag ta. Mao na akong ingon niya. Ha? Ngano man? Unsa naman sa nian? Sa may problema nimo? Di na nako kaya, Kurt. Gikapoy nako. Tungod ba ni gahapon? O sige. O sige na, sorry na. Gahulat bitaw ko nimo gahapon, wala ka ni gawas. Imong gi-off imong phone. O karon, kinsa mang sala. Mo na siya ingon ni Kurt. Sakto na ka, Kurt. Pamauli na mong Ethan. Mo na imong ganahan? Sige. Nilakaw sila og nagpadayon kog hilak. Kabalo ko nga maabot ni ang time, pero tanga ra jud kayo ko. So mao na ni ang gidangat sa sobra ka tanga. Pagka Monday, ni school ko. Hilom kayo ko mga classmate. Ngano guro ni sila. Siguro kabalo na sila'y unsay nahitabo. Nitapad akong classmate nga laki. Mingon siya, nga saman babe. Magama atog baby, og may katawa. Og mingon si Marian, nga ingna papatay Hans. Ako, may katawa. Nabuing na ka? Gumitubag si Hans. Oh, nikatawa na siya. Ganina, kaulano na. Ambot ba? Nakatawa man ko siyahang gisulti oy. Nayabag siya og kalit. Niadto ko sa library. Giyunahuna na ko og taman og maayo didto kay Hiloman. Nakaunahuna ko nga di day nako sila didto una nakit-an silang Kurt. Nakahinumdum ko nga katong naamig chapel, didto nako sila una nakit-an. Gahinuktok pa ko didto og pila ka oras before ko ni gawas. Pagawas nako gibira dayon kong Marian. Ug miingon siya nga si Kurt naay kasumbagay. Dali dayon. Ha? Asa ron? Ahagon ng tawhana? Unsa hinungdan oy? Ngano? Ug miingon si Marian nga naa siya nga room. Dali dayon. Dagan dayon mi paingon silang room. Pero sarado man. Kadua-duha pa kog abli kay basin ako unyay masumbagan. Pero giabrihan ni Marian og iya akong gipasulod. Pagsulod nako, iyahang mga classmate ang naa sa tubangan. Nagunit og letter na sorry na please. Day nagawa si Kurt nga gagunit og cake nga naay nakasulat sorry love. Imbis maglagot ko, wala na lang. Tungod sa ice cream nga cookies and cream nga isa ka galon. Favorite na ako. Nawala dayon akong kalagot. Marupok din eh. So nagka-okay mi. Balik ko siyang kondo og tulog. O diba? Nabuing ragyod ko. Umingon si Kurt sa ako nga love. Sorry kung akong gidala si Ethan ha. Nihangyo manggod si Isabel. Pag human daw ato, di na siya manghilabot. Sure sad na. Man akong pangutana niya. Oh love, ako nang gisugtan kay sigihan tagsamok. Okay, mana siya kong ingon ni Kurt. Kaso, ikaw manggod di ka kabalo maminaw. Muna ingon ni Kurt sa ko February 14 na 2019. Gi-surprise ko ni Kurt sa kondo lang gud niya. As in happy kayo ko. First na ko nga gi-surprise ko og ingon ato. Simple, pero grabe kayo gi-impact sa ko Kung gaduda mo nga naay nahitabo na mo, wala guys. Igo ra jud kiss. Bahala mo og di mo motoo. Problema nyo na yan. So gaplano mi kay hapit naman birthday ni Ethan. Pagka April, syempre andaman kay first birthday ba ya? Og fast forward ta. Sunday na sayo kayo ni mata si Kurt. Nangandamdaan siya. Pagka 10 a.m. nisimba pa mi sa Santo Niño. Una dayon paghuman niadto mi og SM kay mangita mi og suoto ni Ethan sa iyang first birthday.
But before pa, nangaon pa mi. After ni Duol ang classmate ni Kurt. Yawards boards. Lahi ra gyud. Tubag si Kurt nga, anak man na boards, ikaw ayaw pa lahi. Mao jud, kogi gudkin. Mao na akong giingon sa classmate ni Kurt. Og nananghid ang classmate ni Kurt nga moadto na siya. Kami sad niadto na mi sa department store. Nangita mig costume ni Ethan. Nadugay pa namong pili. Gigutom naman si Ethan. So ako usa gipadede. Nilingkod mi kay malas man. Wala man gadala si Kurt og stroller. Mami, kanina lang oh. Gipakita ni Kurt ang Lightning McQueen nga terno. Hala, cute lagi. Sige. Ayuha og lantaw ba sinay-gisi. Mao na siya kung ingon ni Kurt. Og miingon ang sales lady nga kana sir, kaigo kay na si imong anak. Wait sa misa, ako sa ipalantaw niya. Nidol si Kurt nako. Siya ni puli og kugos ni Ethan kay natuog naman. So ako na lang nibayad sa cashier. Pag humani adto na sad mi sa sapatusan, kay palitan sad ligi namo og sapatos. So kay Lightning McQueen man ang sanina, mausad ang sapatos. Mao jud gusto ni Kurt. Una, naglalis pa mi. Kani lagi mami kay ganahan ko. Mao na siya ingon ni Kurt. Ay, di ko ana kay bate. Og mingon ang sales dadto, nga nindot man na ma'am, kay terno siyang sanina. Kana sir, kwaon tamo og dako-dako gamay ana para di dali tubuan. Mingon si Kurt, nga sige palihog. Ug akong giingon, nga bahala ka oy. Ay nagud pangisog mami. Ganahan ka palitan sa tika. Mo nay binuang nga ingon ni Kurt sa kuha. Wala na lang ko nitingog. Patisad sa design sa cake, McQueen. Iyahang pagbuot sa tanan. So hala, ni-support na lang sad ko. Human ang grocery na mi. Siyempre, ako na jud magbuot diring dapita. Huwag na siya ganahan kaunon, magkuha ra na siya. Pag humani adto sa mig Ayala, kay wala man sa SM ang gatas ni Ethan. Bulungon magud kaayo ang S26 ato nga time. Ambot ba? Humani uli na mi kay kapoy kayoy. Kay sigig lakaw-lakaw, purya-buyag, bugat biya si Ethan. April 2019, first birthday ni Ethan. Family ni Kurt, best friend and classmate naa. Sa hanas man to giheld. Lingaw kay mi ato nga time kinikuha man si Kurt og magic ato sad. Picture diri, picture didto. Until na ni singgit si Isabel. May gani na uli na ang uban nga mga bisita. Ang nahibilin is tagahanas na lang nga nanghipos og kami nga nagpa-event. Wow, nagpakamami jud sis. Mao na siya ingon ni Isabel. Ug ako, wala ako nakatingog. Pag misumpay si Isabel, nga saman ka, wala man nimo gi-invite ang inahan sa bata. Pag nangutaan na ang mama ni Kurt, nga kinsa man ka, mitubag sa Isabel nga mama ni Ethan. Ug gitawag ni Kurt nga pinasingka si Isabel. Nagkurog ko nga nagkugos ni Ethan. Please, ayaw dire magistorya ta. Ug mitubag si Isabel, nganong di man dire para makabalo sila tanan. Mami, let's go. Ug ibira ko ni Kurt. Nanguli mi sa kondo ni Kurt. Ug ako, wala ko'y tingog-tingog nga giilis sa bata. Hantod na abot ang family ni Kurt. Isog kaayo ang mama ni Kurt nga nangutana. Kurt, unsa man ning gubuta? Mitubag si Kurt, nga katong bayhana ganiha, ang tinuod nga inahan ni Ethan ma. Unsa? Unya unsa man ning hitabo ah? Ang ingon sa papa ni Kurt. Nanganak siya nga wala ko kabalo. Iyang classmate ni text ako nga ang bata gibilin sa iyaha ug wala nagikuha. Moto ang akong gikuha. Nakit-an ko ni Ann nga naglisod, maong iya kong gitabangan. Ug miingon ang mama ni Kurt, nga Kurt, ngano man intawon ka? Katarong nimo ni patol man ka atong bayhana, gianakan pa nimo? Ug ako miingon,
nga mouli usa ko sa balay tita ug tito. Pero gitawag ko ni Kurt. Pero niuli jud ko. Pagawas na kog pavilion na si Isabel. Pwede ta magistorya? Ang ingon ni Isabel. Mitubag ko nga aysa karon. Pero miingon si Isabel nga ganahan ko nga karon na. Fine, ang tubag nako niya. Girl to girl, inahan to inahan. Please leave Kurt and Ethan. Daghang lalaki diha nga walay anak ug asawa. Guwapa ka. Daghan pa magkagusto sa imuha. Kabalo ko nga daghan kong sala nila, pero I know kabalo ka sa feeling sa usa ka inahan nga nagkinahanglan silang anak. Mo na'y istorya ni Isabel. Naghilak na ko og taman. Wala na nako siya gipahuman og pastorya. Okay. Niuli ko sa balay nga murag walay espiritu. Nakigbulag ko ni Kurt through phone. Nangayo kog sorry siyang parents. Ganahan unta iyang parents imit ko pero wala ko ni sugot. Kay hilakon kaayo ko. Tita, palihog kong Ethan. Ikaw na'y bahala sa imong apo. Palangga kayo na nako. Sorry kung di nako kaya ipaglaban siya. Pasensya kayo tita. Mo na akong last text sa iyang parents. Nikuyog ko sa kong ante sa Manila. Ni bakasyon ko 1 month dito. Kay ganahan ko lagi mag-move on. Wala ko open sa akong account sa social media. Kay para mawala sila sa akong nahuna. Until nagpa-enroll ko. Kung nangutana si Maria nako, di na di ay diri mo school si Kurt. Umingon si Irish nga, Marian oy, murag buing, move on na oy. Umingon si Marian, nga sorry na good, nangutana raman ko. Wala ko'y tingog-tingog, ngano kaha nga nibalhin man siya sa Dumaguete. Ganahan ako siya pangutanon pero wala ko'y power nga mo chat. Nato isa kagabi ako na jud gi-open akong FB. Ako dayong gi-search iyang name. Di na mi friend, iyan akong gi-unfollow sa tanan akong social media. Nasakitan na sad ko. Gaminatay na sad ko og hinilak. Akong gi-deactivate akong account. January 1, 2020, nag-open ko sa akong account. Ako dayong gi-search ang Facebook name ni Kurt. O ang akong nakita dayon siyang wall kay ang picture ni Kurt o Ethan. Ka-cute kaya nila man. Matching pa sila og sanina. Gimingaw ko nila og pakalit. Pero wala jud ko kapadala. Kay ang naasa kong nahuna is nagbalik sila sa mama ni Ethan. Ang importante ako is happy silang Kurt and Ethan. Happy na sad ko. January 3, 2020, gidala ko sa mong silingan sa Negros. Di unta ko mukuyog kay abi na ako sa Dumaguete, di man di ay. Layo ra daw sa nikuyog ko. Kami nilang mama. Pag-abot na mo sa tanhay, pahuway lang kadyot adto, dayon mi adtog boardwalk nila. Dayon nangaligo mi sa kamanggahan man guro to nga resort. Basta, human uli mi kay biyahe na sad pagkakadlawon. Anang gabi ga Facebook ko, na ay ni ad. I-accept rasad na ko kay friendly bay ako. Wala na nako gi-stalk pa. Taod-taod, na ay ni message. Hi, naday ka og Negros? Pangutana ni Kurt sa ko Oo, uli rami o niyang kadlawon. Dali agod, makita usata. Dalon ako si Ethan. Ayaw lang, amping mo diha. Happy New Year, pakis ra ko ni Ethan. Mana siya ang tubag na ako ni Kurt. 2020 na, Happy New Year. Balik na sa moa, gahulat mi. Mao na siya ang giingon ni Kurt sa ko Wala na ko ni reply. Ang importante,
Happy na mi sa usag-usa. So padayon ta sa moving on. Guys, kabalo ko inyo ko i-judge. Pero di lang ko ganahan magpaka-selfish. To Kurt, be happy. Please take care of our baby Ethan. Thank you sa panahon nga pagpa-feel sa feeling sa usa ka inahan. Wala ko gamahay. Swear. Thank you sa trust ug love kung gilove ba jud ko nimo. Og dinher ako kutob. Daghang salamat sa readers and admin. Keep safe everyone and God bless. More power ani nga page. Gikan sa gwapang sender nga si Ann. Karon mga readers and listeners sa Yusinian Freedom Board, aniya na ang confession ni Kurt. Hi, I'm Kurt. Kabalo ko nga kailan na mo sa ko ang character sa confession ni Ann. So no need ra nga magpaila-ila pa. Isahan lang ni ako kay kapoyog type. O gipugos ra jud ko ani sa iyahang igagaw. Katong confession ni Ann, shortcut rato para nako. Ako rasad ni nga i-shortcut, basta ang importante, masulti nako ang ako ang side. Si Ann, first kita nako niya sa kasal sa magulang sa ko ang classmate. Ambot og nakahinumdum ba siya nako ato. Year 2016 pa. Dugay na kaayo. Mao pa to pag first year college nako. Boys, mga bro, di good nato ikalumod basta sexy o gwapa gani matrak jud ta. Ayaw kog ignag dili. Tutukan pagani nato. Pero kung torpe ka, igo rata sa lantaw. Insulto manggod para sa mua pag ma-reject. Humana mong kaon, nilingkod mi sa table. Kung asa nakabutang ang mga ilim nun. Nag-inom dahil ni dool silang Ann. Pero dali ra kayo. Igo ra nagpicture ming tanan, din hawa dayon siya. Wala gani ni hay. Nawala ra dayon nga murag buwa. Wala rapod ko. Di baya malikayan ang picture-picture. Dayon gitag ko sa magulang sa akong classmate. Ingna kog bakak mga bro. Katry jud mo og pang-stock sa magipang tag. Mao na ako ang gibuhat. Nakit-a na ko iyahang nawong sa giad. Pero ni bulan na ang nilabay, wala jud ko gi-accept. Gisige na kog stock. Hantod, nalimot ra ko. Nakauyab ko, gibawagan ko. Nakauyab ko, gibawagan ako. Ingon ani man ang kinabuhi. Hangtod nakapabuntis ko. Actually, nangahubog ra jud mi atong uyab nako siya. Og weeks ra, nabuntis nako siya. Pero wala ko gamahay. Chicks boy, basta pag single ko. Pero bro, kabalo ko makontento. Pag naan ako'y uyab, maorag yun na. Nabiatay mga igsuon nga bayi. So gipanagutan ako. Gatigom ko, pero gitago ranako sa akong pamilya. Kay patay ko, isog kaayo ako ang mama. Pag 6 months sa tiyan ni Isabel, niuli siya sa ila. Nikontak-kontak pa siya nako. Hantod, wala na. Di unta ako musugot, pero kay nilakaw manggod siya, wala nako. Usa ka adlaw, ni text iyang igagaw nga nanganak daw si Isabel. Pero sa ilahara. Human, gibilin ang bata. Wala na daw ni balik, pila na kaadlaw. Ako dayon gikuha ang bata. Kaya langan, ug akong pasagdaan. Ako baya tong anak. Gapakitabang ko sa akong tita. Una, giyawyawan pa ko. Pero, gitabangan ra gyapon ko. Di naunta ko mo eskwela, kay maggalam na lang ko sa akong anak. Pero, patay gihapon ko sa akong inahan. So wala ko'y choice, kay tunga-tunga sa June. Nagpa-enroll unta ko,
Pero naay lacking sa akong major. Major pa jud nako. Nihangyo ko sa akong prof nga pwede ba to matapalan kay naaman ko'y sakto nga rason. Nisugot og niingon siya nga adto ako sa library 1 PM. Niadto dayon ko, gidala na ko akong anak kay wala may mabilinan. Trabaho si tita og tito. Ako mga igagaw, ga-eskwela pod. Wala jud ko'y choice. Well, nag-answer ko, nakita na ko siyan. Di ko katuo nga didto siya nag-school. Nisulod sa library, pero wala ra ko kay kabalo ko, kita na siya nako. Pero murag wala jud siya kailan ako. Naulaw ko kay nagkugos man ko og bata. Imbis nagkita na migbalik. Sa tinuod lang, kung first time nimo siya mamit, makaingon kag isnab or maldita. Pero abtan ana, pila ka oras nga magkuyog mo, saba na kaya na siya. Ingon ana siya pagkababahi. Grabe ka humble pod bayhana. Di siya ganahan nga bayluan bitaw nimo iyang kayo or iyang natabang. Kay insulto daw sa iyaha. Nagurong-urong ko, kay naulaw ko kay sa una, katawan ko sa mga classmate. Kay dapat daw inahan sa bata ang naa sa akong kahimtang. Pero gibaliwala ra nako. Nidool si Ann, ni-offer siya og help, diunta ko, pero wala ko'y choice para sad maduol ko niya. Naglingkod sila, pagtaod-taod, paglingi na ko, nakatulog. Nagkatawa ko sa kong nahuna, kakyut niya ay. Gisalay pa ang tiil sa pikas bangko. Wala man pud siya kasabi. Nibalhin ko sa dool niya, kayang ulo manggod, gapaling-paling. Basin niya mahulog sila. Pero, nakamata man noon. Nangadto sila sa klinik taud-taod. Nisunod ko. Grabe bayhana. Believe kay ko. Kay imagine, kabalo siya unsaon pag-ilis sa diaper. Iya pang gitrapuhan og wipes. Wa jud ka arte-arte. Didto ko ni believe niya. Di ko kaila niya, pero the way siya mutagad sa akong anak, mura mag-inahan. Mura gihilig jud siya og bata. Niadto ko sa room. Pagbalik na ko og lili, nangatulog silang duha. Akong anak, tulog pod kayo. Innocent kaayog naong si Ann. Murag kanang walay kaalam-alam sa mga buhaton, di ay to, master. Gipangita na ko siya og nakita na ko sila sa may registrar office dapit. Naglingkod sila ug ako silang giduol. Iyahang gihatag akong anak ug iyang gikuha ang bag sa klinik. Well, naghulat ko sa parking lot. Gawna-huna ko kung unsaon nako pag-convince para mukuyog siya. At sa dihang si Ethan akong girison ug nikuyog siya. Kalipay na kaayo nako. Pag-abot sa kondo, iya dayon ko nga gitudluan, tanan-tanan. Dili ko katuo sa iyang pambarog nga kabalo siya atong butanga. Siya manggod nga babaye kung imong lantawon, walay alam god sa mga buhaton. Kanang kung first nimo siya makita or makaila, makaingon ka nga arte ni. Wala ni alam sa mga buhat nga ingon ane. Pero if makaila ka niya, kaingon kang sayop. Sayop di ay. Nagtabi mi kay kulit kay siya. Sigig pangutana, ngano daw walay mama si Ethan. Namatay ba daw? Nalingaw ko niya. Lami kay siya ihag, nga di nabuyan. Kay nalingaw man migtabi, wala na mi kabalo nga iyang mama, sige nagtawag. Pagtubag niya, grabing yaw-yaw. Mura gipalusot na niya tanan, wala dya po nito o iyahang mama. Hi Ann,
Abi ni mo wala ko kadungog si mga alibay katong nigawas ka. Gili-li te ka. Hangtod nga nitug-an na lang gud siya sa tinuod. Og nag-video call na jud sila. Nangayo og pasensya siyang mama. Pag-ugma, niadto mi sa ila. Nangayo na sad ko og sorry. Suko jud iyahang mama. Pero wala ra yun niya gipahalata. Kay luuran kayo iyahang anak. Gilantan akong anak. Pero ako'y tinuod nga amahan. Siya nga di. Siya maoy nabalakag maayo. Naghilak nagtawag siyang mama. Imbis mabalaka ko. Pero lahi akong na-feel. Nagkatawa hinuon ko. Lami sa feelings di ay nga nakay kauban sa kinabuhi sa pagatiman sa imong anak. Didto mas nagpursigi ko. Ni-confess ko siya ha, pero gikataw-an ra ko sa iyahang kagara-garaan. Isa ka adlaw pa nga gikilig ko. Suko siya. Abi niya nga namiga kog lain. Since grabe na siya og effort na mo good, so ako na pud ang mag-effort. Padung to 18th birthday niya. Akong gisabot iyahang mama og ni okay man sad. Ganahan kay ko the way nga tawgon ko niya og love. Fave kayo na ko na. Strikta kayo siya it comes to Ethan. Grabe jud. Dili ka kagunit sa bata basta gikan ka sa CR nga wala ka nag-alkohol. Birthday na ko. Dayon gauna sila sa Vikings. Pag-abot na ko, naa sila sa gawas. Pagkita na ko niya, di ko katoo. Kagwapa man lang yun niya. She's wearing a light rakayo nga makeup. First time na ko siya nga nakita nga nigawas mi, ngaing ato siya. Kadras lang siya og simple. Pero pag-abot sa mong balay, kadali bagod na change siyahang mood. Natugman diretso. Akong gikuha ang cellphone nako nga nasihang bag. Og nakit-an nako ang text sa akong ex. Mao di ay. Ako gud siya nga giamaman ato nga time. Nadugay pa na okay na mi. Nalipay ko. Giparehistro na mo si Ethan. Kay ganahan siya nga marehistro na kay luoy daw ang bata. Iyahang name akong gipabutang sa rehistro. Di unta siya kay respeto daw sa mama. Galalis pa mi. Pero ako Japon ang nasunod. Niuli mi sa akong parents ug dawat nila si Ann. Happy na kayo ko. Bunyag ni Ethan, nagsugod og pakita si Isabel. Nabalaka kayo ko. Nihangyo siya nga makita niya si Ethan. Nagduha-duha pa ko og oo. Wala ko ni sulti ni Ann, pero siyang lihok, klaro kayo nga kabalo na siya. Nagistorya mi, nako siyang giingnan nga ayaw lang good kabalaka love. Di man ikaw gabuntis ni Ethan, ikaw man ang mami sa iyahang birth certificate. Nakita nako sa iyahang nawong nga mura siyag na shocked, nga murag nalipay. Nagkatawa na lang ko. Ako siyang giingnan nga dungan migkaon. Na curious iyahang nawong, pero wala ko kasagang sa iyahang ingon. Nga kiss sa. Dili siya ingon ana. Gisampalong gani ko katong gikisan ra na kog smack. Kay wala man ko katingog, gilambahan ko niya sa sira sa sakyanan. Og nilakaw nga walay lingi-lingi. Pagkaodto, natingala na sad ko. Kay ingon na sad siya nga I want kiss. Nga dili maniingon ani siya before. Dagan dayon ko kay basin man luod. Ana ra ba siya nga gigutom na siya. Padung nako sa gate kay moadto nako sa parking lot. Ug naay nitawag nako. Si Isabel. Nagpakiluoy nga makigbalik. Diretso ra jud ko og lakaw. Og sa dihang nakahuna-huna ko na nasian karon sa parking lot, nihunong ko og akong giingnan si Isabel nga wala na siya balikan pa.
Wala ko ga-expect nga iya kong gikisan sa lips. And guess what? Naa si Ann galantaw. Nagdali-dali si Ann og lakaw. Nisunod ko pero lagot na kayo siya. Og giingnan ko niya nga ayaw og dare good og sunod nako. Dali kay siya nga nakasakay og taxi. Nidiretso ko sa balay sa iyang auntie pero walay tao dito. Niuli ko sa balay nilang Ann, nana kong anak dito. Niuli dayon ko sa kondo, wala po siya dito. Gitawagan ako, di na po siya makontak. Gipangutanan ako iyang mama, wala siya kabalo. Giadto nako si Isabel sa iyang boarding house o gipangutanan nako. Unsa gud siya karesponsable nga pagkainahan. Nangayo siya og time, bisan kadyot lang. Di na ko sad kaya nga ipagkait si Ethan sa iya. Niuli ko sa kondo. Gahuna-huna ko og maayo kung unsaon nako. Si Ann kay wala pa. Sige kog balik-balik sa ilaha. Wala siya didto. Gikulbaan ako. Gusto nako mo report sa mga pulis pero misulti ihang mama nga okay ra si Ann. Naghulat ko nga mobalik siya. Ni eskwela siya, gahulat jud ko niya gawas sa iyang room kay mananghid ko nga gaan ako si Isabel og time ni Ethan. Pero wala ko niya gigawas. So akong gitawagan, gi-off niya iyang phone. Gilikayan ako niya. Nilakaw ko kay guhulat na si Isabel. Gikuha na ko si Ethan o gidala na ko sa SM. Paguli na mo sa kondo, wala na iyang mga gamit. Nakahila ko kay kamingaw sa balay. Nibalik ang time nga kami na lang ni Ethan. Sa akong unahuna, biyaan nami. Anak pa ko sa akong anak, nga gibiyaan na ta sa imong maminak. Gitawagan ako siya, di mo tubag. Miadto ko sa ilaha, gidala-dala na ako akong anak. Naabtan ako siya nga tulog. Klaro kay siya nga gahilak. Mura gikumot ako ang dughan. Balik na sad ko, og naabtan ako siya nga tulog. Pero lahi na kay naanay mga beer sa iyang kwarto, nga di man jud ni siya moinom. Samot nga mura gikumot akong dughan. Nakaana ko sa kong kaugalingon nganong nahitabo maninamo. Human sa klase nako, nidiretso ko sa ilaha. Og iya kong gibulagan. Wala man lang ko gipa-explain. Sa akong kaguol og kalagot, wala ko kabalo. Nisugot pud ko dayon. O gidala dayon ako si Ethan og uli. Sayop kay ko ato Ann, kay dapat di to mao akong buhaton. Nagpatambag ko sa akong barkada. First time nako ni effort og bayi. Gi-surprise nako siya. Palitan nako siya sa iyang favorite cake og ice cream. Nakita jud nako nga ni smile dayon siya og nihag nako pagkakita niya sa ice cream. Magkatawa ko magunahuna. Hangtod karon, mura siyag bata nga giam-ama nako og lollipop. Nag-okay mi. Pagka Valentine's pod, ako siyang gi-surprise sa kondo. Kaming duha sa akong anak, baling lipaya man lang yun niya. Mao makapabilib sa iyaha. Kay gamay rang effort, ma-appreciate gud na niya. Di man ko tig-surprise og tighatag og gift before pa sa akong mga ex. Ako pa man gani ang hatagan og i-surprise. Pero ni Ann, nabuhat yun na ako. Nagsabot mi nga palitan na mo si Ethan og costume para sa birthday. Human simba at tumig SM department store. Nangita mi sa nina. Mao to ang memorable kaayo nga time namo as mag-asawa. First time namo nagpalit og gamit ni Ethan together. Kanang first argue namo, kanang sweet kaayo siya nako. Kanang galagot na siya pero ikaw gikilig. Human,
Adto mi sa groceryhan. Ana siya nga, "Daddy, my turn." Wa na ko katingog kay it comes to budget for konsumo. Siya na jud na kay og ako bisan unsa ra akong paliton. Birthday ni Ethan. Happy kayo mi sobra. Og wala ko kabantay nga giduol di ay ni Isabel si Ann og bisag unsa na lang ang gisulti. Didto gasugod ang tanan. Hinungdan nga wala ko kadayon og propose niya. Happy turn to sad. Niuli si Ann sila ha. Ako gisundan. Dali kay siya nga nawala. Niadto ko sa ila pero wala man siya sa ilaha. May balik ko sa kondo og si Isabel nasa may guest area. Kung dili lang siya bae, lami kay siya kulatahon that time. Niluhod siya. Nangayo siya sorry. Og didto ko na shock sa letter nga iyang gihatag. Kurt, please give Isabel another chance to be your partner and to be Ethan's mommy. Og ni-text siya nga maybe dire lang kutob akong matabang ninyo, Kurt. Sakit na kaayo. Panahon na sad siguro nga ako na sad nga self akong pilion. Pero di sa ingon nga wala ta mo gilove. Gibuhat na ako ni para ni Ethan. Dili para ninyo. Since kabalo naman imuhang parents sa imong kahimtang, naanay makatabang nimo. Maybe gipadala lang ko ni Lord para tabangan mo ato nga time. Pero dili para kuyugan mo hangtod sa hangtod. Gibulagan ko niya through phone. Pag-call na ko, di na makontak. Sa akong kalagot, gisunod na ko iyahang letter. Without thinking kung giunsa gibeg ni Isabel sa iyaha para biyaan mi. Gitagaan akong chance, Isabel. Oh, akong gipapuyo sa kondo. Kauban na mo ni Ethan. Pag-uli pod na mo sa dumagyati, gipakuyog po nako. Gi-unfollow nako siya tanan sa iyang social account para makalimtan nako siya. Kay kabalo ko nga magmaoy na pod siya sa FB. Pagka na mahitabo, di nako kaya magbasa. After 1 month, gipapauli ni Mama si Isabel. Kay galagot si Mama. Wala sila nagkasabot. Nag-away sila. Nabalan ako ni Marian nga mao ni decide kag adtog Manila pagkabalo nimo nga si Isabel naa sa mo nagpuyo. An, di ba mao na imo ang sulat? Patagaan og chance. Akong gitagaan. Naghulat ko nga mo kontak kanako kay wala ko'y idea asa ka kontakon. Kay tanan na lang social media nimo akong gibulong naka-deactivate ka. Wa ko'y ma-search nimo. Maong naka-decide ko nga mo transfer na lang sa mga lugar kay gitry nako ako ang best nga magka-okay mi ni Isabel pero di jud lahi raan. Sorry Ann, kay tangara kayo ko ato nga time. Wala man lang nako lantawa ang agi sa sulat. Kabalo ko nga wala na ko'y karapatan pang muingon nga baliki mi. Pero katong last chat nako nimo, I mean it. Ann, grabing singot nako atong tulo. Tungod sa kaulaw ug sa kakulba nga moingon baliki mi. Kabalo ko, you are now happy with someone. Pero unta, sana walang someone. Bitaw, we miss you so much. After pandemic, pwede kaayo ni mo kwaon si Ethan dere
para di na ka magtago-tago o communicate ni Ethan through mama. Kabalo ko sa kay nasakpan tamo nga ga video call mong mama. Hope magkaistorya na punta. Admins, readers, listeners, thank you. Punta sa mga readers o listeners, klaro na unsay tinuod na nahitabo sa moa. Nakabalo ko ani nga confession kay tungod sa ig-agaw ni Ann. Ni chat nako. Nangayo og copy sa birth certificate ni Ethan. Mao di ay kay gipangayuan day siya og proof. Dari lang ko kutob. Daghang salamat. Og mga readers, listeners sa Yesenian Freedom Board, mao kato ang confession ni Kurt. Hi mga bay and hello mga followers sa Yesenian Freedom Board. My name is Bay Gamay. Og karon ang update or part 4 sa confession nga library. Anyong, it's me again, Ann. Wa jud ko'y plano nga mag-update guys. Kaya akong love life, wa gyo'y update. Kay lagi ikaduha na jud ko nga gi-email sa admin. So naka-update ko og ahat. Naikog na jud ko. Anyway, thank you di ay kayo sa mga admins, especially nilang Bay Gamay o katong sig email nako. Og sa mga readers, sa mga nag-share o nag-comment, sa mga naghilak o gikilig, thank you kaayo ninyo. Padayon na radya punta, way boy anay, bahalag bulagan mo sa inyong mga uyab. Sa mga nag-effort o pangita na ako sa Facebook, thank you and congrats sa nakit-an jud ko. Ayaw mong saba sa nakailan ako ha. Kabalo ba mo nga gipang basa jud nako inyong mga comment? Anay uba naka-react jud ko. Nasa di ay mga laki dari nga adik sad no. Sa mga naglagot diha sa kuha kay lagi. Fiction daw ni. Salamat sad kay kahago sad tawo ninyo og basa oy. Bitaw, magkita-kita niya ninyo. Pag-post sa last part sa ako ang confession, daghan kaayong ga-mention o ga-message nako. Maong ga-deactivate ko o ga-make og another account as dami account para mamasa og mga comment. Days passed na I post ang admin nga naa daw response either kang Kurt or Kara. So I prayed nga unta kang Kara lang. But sayop ko, kay kang Kurt, andi ko katuo kay kanus pagod siya nagka-interest dere. Pag-post sa response ni Kurt, someone messaged me nga naay response si Kurt. Wala na ako gibasa dayon. After 2 days pa akong gibasa, and I was shocked. As in really shocking kaayo. Ni-pop up dayon sa akong mind nga moasa na sad ba ko? Tinuod ba nga gahulat siya nako? Or si Ethan ray gahulat nako? Mga pila ka oras sad ko ganohon na oy. Kay dugay kaayo ga sink in. Mura man ko gadamgura. Sig chat yang mama kay lagi si Ethan ga fever. Sig hilak. That time, kaluparon na kayo ko. Pagka alas 7 sa gabi nag-video call me sa mama ni Kurt kay gapatulog man siya ni Ethan. While gadidi si Ethan, ako rasad nga gi-istorya-istoryahan. Akong gibutang akong cellphone kay nag-toothbrush ko kadali. Ang pagbalik na ko, guess what? It's Kurt. Gangislit ang buang. Pag miingon si Kurt, nga mami, hi, ug may katawa. Huy buang, mao na ako ang natubag ni Kurt. Ug misumpay siya nga, nimo, ug may katawa. Ug miingon ko niya nga, huy, wait sa, asa si tita? Pero medyo gikiligo. As in, guwapo ang buing. Ug nangutana si Kurt sa kuha, wala ka gimingaw nako? Ug ako ang tubag, Kurt oy, hilom. Ug may katawa ko. Ug miingon si Kurt sa kuha, nga mami, awa, tulog na si Ethan. Ug ako siyang giingnan, nga ayaw pagsaba diha kay makamata na. Trapuhin ang babao kay naigatas. Umingon si Kurt, nga mami, I miss you. Kurt ba? Di ko nimo inahan. Ay ko tawagi og mami. Mao na kong giingon ni Kurt nga medyo galagot ko nga gikilig. Ug miingon siya nga, unsa di ay? Love? Ay,
Langga, og may katawa siya. Og ako siyang gipangutana kung bag-o pa ba siyang abot. May hantubag o mami. Og ako siyang giingnan nga pag ilis sa oy, kay gikan na ra ba kag ospital, unya paduol kang Ethan. Og mingon si Kurt nga, sige mami, wait lang, balik lang ko. Sumauto nga gikilig na sad ko sa iyahang kabuing. Bitaw, after niya naligo, nag-istoryahan na jud mi. And he explained everything. Ako sad nga gisulti niya tanan na akong kalagot. Kay ubos niya, tanan og nagka-okay mi. Actually, okay raman jud mi. Wara joy closure atong una, so karon na jud. Kay lagi kulit kayo siya, so ako siyang gi-unblock. Ang ending, hapit pa mi mag-away. Kay lagi ganahan siya nga mag-video call pa mi niya ako man nga i-cancel. Laliman ka nga di pa ko ready nga makakita niya, niya mao dayon to. Kriminal jud kay ni si Kurt oy. Pagkaugma, ni chat siya. Ang unang chat ni Kurt, ga-wave nga kamot. Ako reply, 5. May katawa siya, ug nangutana siya nga pwede ra ba daw mo chat. Ako siyang giingnan, nga karon pa ka magingon ana, human ko nimo tawga og mami. Bitaw oy, pwede basta way sabit kay matrending ta. Og mingon si Kurt nga, ayaw ka balaka. Ikaw rabia ako ang mami og safe yun ka. Ako siyang gisin, nangisog na sad siya. Before and after duty niya, gat-chat or i-video call jud ko niya. Makahappy lang. Pagka next day, gikongrats dayon ko sa ko ang mga butiking mga amiga. Bisan wala agad ga comeback. Ga-deactivate ko og balik tungod sa nakasamok sa kong account kay daghan kaayo og message. Ansamok sad kaayo ang uyab sa kong best friend nga laki kay gisilusan ko. Hi di ay nimo. Di man good tanang gi-comfort na fall sa nag-comfort miss. Maong hope magkasinabot niya ta ha. Kay di ko ingon ana nga pagkababae. Respetado ko. And I know my place po. Og naghimo ko og new account na jud nako. Happy kay ko. Kay sige ko kakita ni Ethan. Ansamot akong ka-happy kanang tawgon ko niya og mami. Moyon si Ethan nga, mami, iyayay ako. Tubag ko nga, why? What happened man langga? Baby, you want to come with mami? Matubag si Ethan nga, yes mami. Og mukalit lag sumpay si Kurt, nga me too mami. Pag ako siyang giingnan, nga hilom dadi, ay este Kurt. Mingkatawa ko, nya sabay yaga-yaga na ko. Og main si Kurt, nga we miss you mami. 2 years old and 4 months na si Ethan. Og katabian man lang yod sa kong baby. Before and after bed, ginapa video call jud siya nako siyang mamalo. Kusog kay magpa-cute oy. Kalami lang jud layogon. Happy kaayo mi, especially ako. But wala kabalo si mama nga ga-communicate mig balik ni Kurt. Kay di yun siya musugot. Kay base niya daw mausob na sad ang sauna. Maong wala nako pabala. Pag makig-video call si Kurt, adto din ko sa kong kwarto. Nakarealize ko na I'm still in love with him. Kay kadali man lang yun nako makaalibay basta suguon ko ni mama, niya aga video call me ni Kurt. Daghan kay plano si Kurt. Ambot lang yun niya. Kanang kiligo na lang ka maminaw ba? Sana all yun. Ana to isa ka adlaw, wala siya ka-chat nako. Kasigi jud kog hulat sa iyang chat nga mura kog mabuang. Wala ko kaagwanta. Ako siyang gi-video call o gayaw-yaw kog ako . Pero siya gakatawa. Buing yun. Ako siyang giingnan nga hoy, wakay plano mo chat. Tungin si Kurt nga, wait sa mami, napakoy patient. Atik na sad, pasangil na sad Kurt, gikapoy na ko ha. Muna ko yung gingon niya. Ngayon si Kurt nga, mami oy, din ako siyang giingnan nga then show me the proof. Og iya jud nga gipakita. And my God, kaulawan ako. Tinood jud di ay nga ga-duty siya og na siya'y patient. Wala ko'y mahimo, nihay na lang ko siyang kaubansan. Haka jud nako. Sukad ato, di na good ko mo una og chat or video call niya. Paguman ako og hi sa iyang kuyog, ako dayon nga gipalong. Then i-chat siya. Mayon si Kurt, nawalaw akong mami.
Ug ako siyang giingnan nga kalagot kay ka. Ug mingon si Kurt nga di ba ingon ka nga show proof? Ug naulaw ra jud ko. Ug mingon si Kurt nga hapit na bitaw ako mo out mami. Time na lang ako ang gihulat. So mo to nga naulaw ko sa akong gibuhat. Tugay ko nakatulog. Ga-scroll ko sa FB. Ug na ako'y na friend. Isa siya sa reader sa akong confession. Ug wala ko kabalo nga na-like di ay nako iyahang comment. Pasensya po. Nagka-friend me. Anang Sunday, ni-chat siya nako ug naaba daw ko'y ika-recommend niya. So akong gi-open og balik ako ang old account para mangita og girl nga pwede nako mapailaila siya ha. Since ako ang duha kamiga kay naa na may tag-iya. Pag-open ako, nangita dayon ko. Sa dugay-dugay na kong scroll, na ako'y na notification nga Shine wants to send a message. Ako dayon nga gi-open. Og mao ni ang message ni Shine. Ikaw ba ang ex ni Kurt? Unta di na ka magsinamok. We all happy na jud. Kurt and I are engaged. As in wala jud kagimok ako ang kamot nga dali man unta ako makareply. Nikuha ako sa yawi sa sakyanan ug nipadagan padong sa ilang ka-Irish, but sad to say wala siya sa ilaha. Wala ko kasabot sa kong gibati, gahila ko og taman while nagdrive. Wala ko kabalo asa ko padulong. Nagdrive kong wala sa kong self ug naagian ako ang kondo ni Kurt. Andidto gaminatay na sad ko gilak. Niuli ko sa balay ug mga 9 PM, insakto nga tulog na si mama, gahilak na sad kog taman. Pagkaugma na-realize na ako nga na-shock ra ko gabi. Di pa ko ready nga di na ako makita si Ethan, maong ingon ato ang akong reaction ug nganong ingon ato na lang ko makahilak. Kaya kung una-una is pagkaslo na si Kurt, I'm sure di na jud ko kita ni Ethan kay di naman jud ko mo communicate sa mama ni Kurt kay insulto kaayo sa maasawa ni Kurt. Ex na biya ko. So dapat jud nako mo lugar. Mo jud na nasa kong nahuna. Nga kanang feeling nga wala na jud ka nga pati imong anak kailangan masacrifice para sa tanan. Ug ako ang gichatan si Kurt. Ako siyang giingnan na Kurt, if ever man gani ikasal na ka, pwede ba hulman ako si Ethan? Bisan lang god di kada bulan. Bisan vacation lang. And don't worry, di natika sa mukon. Ako mismo ang mukuha o hatod diha ni Ethan. Sig tawag si Kurt sa messenger o ako sad, sig cancel kay di pa ko ready nga makig face to face niya. Ako siyang giingnan nga chat ragod, di sad mo reply o isinra. Kay wala ko kasabot sa kong gibati, nganong giselos ko, nga wala may kami. Nganong nasakitan ko, nga wala may kami. And ex rako. And I have no rights for Ethan. Tuod ako ang nakaregister sa birth certificate. And ako ay ang mami for 9 months. Pero I think di sapat. So dapat di ni dapat ako ma-feel. Wala ko'y dapat nga ma-feel. Ako siyang giblock, pati ang auntie. Si mama na lang niya ang wala. Last August 12, 2020, someone messaged me through text. Og mao ni ang message. Hi Misan, this is Shine, co-worker ni Kurt. I'm sorry last time about sa chat. Gisugo ra ko ato. I am really sorry Ann. Please ayaw intawon o give up dayon. And what? So namatay ko ato. Nihilak na sad ko. Kagapoy ba sa akong kinabuhi oy? Okay na unta ako? Nganong kailangan pamanjud ko ninyo ing anaon? Pagkaugma, gi-unblock na ako si Kurt o gatsyata na imi. Yun si Kurt, Mami, nganong hilig kay ka nga mo walk out? Di jud ka maminaw sa ako oy? Pakis ka? Wala ko siyang giingnan. Oo na Kurt, please explain. Umiyon si Kurt, nga giprank ka sa akong mga katrabaho. Dito tinuod, Shine is my co-worker. She's already married. Imor jday ko nga i-give up dayon mami. Ug akong giingnan si Kurt. Kurt naman oy, kabalo ka nako nga dali kay ko motuo. Human good ka pag ako'y makadesisyon. You know how much I love you. Aning-anion ko nimo? Ganahan ka papatay? Umiingon si Kurt,
Nga finally, you really said that. Ako siyang ipangutana, ang unsa, umingon si Kurt, nga that you really love me. O ako siyang giingnan, nga so og nabangga pa ko sa kong kabuang, tagam ka, wala na kay Ann. Bahala ka diha, uy. So wala sad ko niya gaparamdam. Gi-relax sa jud nako akong utok. Gahuna-huna ako og taman. August 15, 2020, 2 p.m. na i-grab nga ga-deliver. Natingala ko kay wala man ko ga-order. Akong gipangutana si mama, wala sad siya ga-order. Umingon ang grab driver, nga hello ma'am, good afternoon. Ikaw ba si Miss Ann? Mitubag ko nga, oo kuya, pero wa man ko ga-order. Basin sayop ka og address. Wait, magkuha ko og ID basin lahi. Umingon si kuya grab driver, nga idili ma'am, sakto ni akong address. Ug ako siyang giingnan nga, hala, wala ra ba ko ga-order kuya? Pilam ni tanan. Wait lang, kuha sa ko og kwarta. Ug mingon si grab driver nga, ma'am, bayad na. Ay ma'am, pwede ko magpa-picture nimo para proof lang ba nga imo nang nadawat. Ug ako siyang giingnan nga, ay, hala kuya, kailangan jud. Ug misugot ra pod ko. Sa paghuman og picture, nisulod ko sa balay. Ako dayong giablihan, and it's cake and ice cream. Cookies and cream. My favorite. Galibog ko kung kinsay gipa-deliver. Akong gichatan dayon si Irish, pero wala daw. Si Marian sad wala. So kay wala man ko kaila kung kinsa, ang akong unang gipakaon, akong tito. Kay basin niya na ato'y gibutang. Tanaw ko sa kong tito, bali yun niya kaon. Wala may nahitabo, niya so kaon na lang sad ko. Mahurot pa niya, mahay ko. Pag human ako og kaon, nisaka ko sa kwarto. Ga-scroll na sad ko sa FB, ang naintriga ko sa post ni Ken. Remember him? He is Kurt's best friend. Kay ang post ni Ken, kay ako man jud ug ang grab driver. Ana ay naka-caption, yung hindi ka naka-effort sa mismo mong love life, pero sa best friend mo, nagawa mo. Grab driver for today. And I was shocked. Nganong wala na ako siya nailhan. Grabe manggod kaputos iyahang nawong, ang about sa body. Nausabsad si Ken, nitambok na, so wala jud ko kaila sa tingog sad. Kay iyahasad nga giusap. Aha ka jud. Ana pa'y pina-comment sa Kurt nga, thank you kayo tol. Ayaw ka balaka. Kay one call away rasad ko. Og may-reply sad si Irish. Nagipakuha unta to nimo og ID Ken. Nya katura jud ID sa pagka-grade 11 ba. Mitubag na sab si Ken nga, na, gadali ko kay isa ka sipyat mailhan jud ko. Matan biya ng bayhana. After silang comment, gi-add ko nila sa ilahang group chat. Kung asa sila nagsabot-sabot. Mga buing jud. So si Kurt, ang gasugo ni Ken guys. Tuora sa taon si Ken. Pero ako jud, mas tanga. Wala jud ko kaila ni Ken. Ahak jud. As of now, nasa ligawan stage pa kami. Guys, di lang ta magdali ha. Ganahan ko personal manguyab si Kurt nako. Kay if text or chat or video call or unsa pa na, dali raman jud pagsulti. So kailangan nako nga makita iyang sincerity. Kung kami man jud, kami jud. Pag dili gani guys, ayaw mo kabalaka. Kay samok ko nato si Kurt sa iyang kasal. Sagot mo? Kuyog niya ta ninyo. I-PM lang niya ko ninyo guys. So atong i-clarify. Wala pa nako gisugot og balik si Kurt. Wala pa mi nagbalik. Pa-efforton sa nato siya. Bitaw si mama pod usa sa kailangan niya nga ligawan. Suko rabato niya. Basta guys, nag-communicate na mi ni Kurt. An makabalo lang niya mo after quarantine. Kay basin ako mo uli or sila mo ari diri. Sabot pa mi. This is an update only guys. Para mahimutang na kuno na inyohang makalag diha. Dinhi raw sa kutob guys. Daghang salamat. Pretty Ann. Lesson learned. You must listen to your partner before you make a decision. At saka wag kang mag-decide pagalit at nasaktan ka. Pakalmahin mo muna ang sarili mo at makipag-usap sa partner mo. Pag may problema,
dapat sinasabi nyo sa isa't isa kasi partner kayo eh. Kayong dalawa dapat ang magsosolve. Kasi dapat pag may problema, hinaharap at hindi tinatakbuhan. 2 beses ko na yang ginawa. Yan tuloy. Ako lang din ang nasasaktan. Kaya guys, huwag maging duwag. Huwag kang susuko kung alam mong sa'yo dapat yan. Ipaglaban mo kahit di ka sigurado na ipaglalaban ka din niya. Basta sa huli, wala kang pagsisisihan. Dahil alam mo sa sarili mo na ginawa mo ang tama. Huwag kang mag-give up agad. Fighting. O mga ka-UCFB, mao ka na ang update or part 4 sa Confession nga Library gikan ni Anne. Og karon ladies and boys, mga listeners, ani ana ang last update ni Anne para sa Confession nga Library. Anyong, it's me again, Anne. I don't want to give an update, but since everyone asked me to do an update, and everyone is worried about me, so here it is. Month of August, my update was posted at Bygami's page. That time, Kurt and I were okay. May pa-effort pa siya. But then before my birthday, I don't know kung unsay nasod sa kong utok nga akong gi-open ang account ni Kurt. Yes, I know his account because katong time nga nagkabalik mi communicate, iyang gihatag sa kuha. Unrefuse ko but then iyahajod nga gi-chat so I do screenshot then pretending him na di lagi ko mo open ana, bahala ka. I can't remember the exact date but still wala pa sadtoy birthday nako. Gabi ito nga time, I was bored. So I decided nga mang-delete kog pictures sa akong gallery kay daghan na kayo ang pictures. Pag-abot na ako sa screenshot nga album, I saw his chat about his email and password. Dali kay na ako na-open and pag-open ako na-surprise ko. Because first, naka-off active status siya. Second, chat siya sa iyahang uyab. Yes, na siya uyab. An maoy nakapahugno na ko. Asinula ko sabot sa kong gibati. Basta. I saw their chat and my body suddenly weakened as if I was frozen because I could not move. Mura ko gibubuan og usa ka baril nga bugnaw nga tubig. After I read their conversation, I logged out his Facebook right away and chatted him na. Ako siyang giingnan. I thought ako lang. I thought you're waiting for me. I thought you're in duty. Unta wala na lang kunimo pasaha. Unta una pa lang ni communicate ka na ako ni sulti na ka sa tinuod. Para di ko moasa. Para asa da ito imong pa-deliver og surprise pa. Unta wala na lang ka ni hatag og motibo. Pero ang nakasakit lang is the trust that I built in 1 year na sayang and di na mabalik. Why? Kurt, why? Nisulti na lang unta ka sa tinuod. Kanusa pa man ko nimo balak sultian. Kung wala ko ni open sa mga account, mura kog buang naghulat sa wala. Pero okay ra, gipasaylo na tika Kurt and be happy and God bless. No hard feelings. Thank you sa tanan. As I write this, I can't stop my tears from flowing. Nag-reply siya and gi-explain niya ang tanan through video call.
I just listen and let him explain everything he wants. After he is crying, begging me to come back him kay bulaga niya iyang uyab. I just simply replied him. Siyang giingnan, buguan ni mo eh. Nganong nakagraduate taman taon ka nga bugo man ka. Naaman ka kay plan ako. Nganong nanguwag man ka diha. Gihuwat man ka ako nimo. Nganong nabuhat na nimo. I'm sorry, Kurt, pero dinhi radyod takutob. This will be the end of our love story. God bless to the both of you. Ang reply na lang ni Kurt kay Ann. Then mao na nay last convo na mo. And last 24 of September, na-shock na lang ko because I received an invitation card from them. I don't know kung gisend ba sa tugtuyo or na wrong send lang. Nagkurugog lantaw sa card. Daghan kog pangutana nga bisan isa wala na tubag. Kinanganong kadali ba sa kasal? I am not the bride pero di pa ko ready. Di pa ko ready nga kasalon siya sa lain. Nganong kadali ba? Ngano? It really hurts. Yes, of course. It is not easy to let him go. But I need to. Kasi may masasaktan. And it is better nga ako yung masaktan kaysa may masaktan akong iba. Pupunta ka? Oo. Siyempre sana. Kasi wedding yan sa taong minahal ko ng sobra. Sa akin siya nangako ng kasal pero sa iba siya ikakasal. And I want to witness their wedding. October 23, ilahang wedding. Nakaadto ka? Wala, kay di mo sugot akong mama, so I witnessed their wedding through video call. Kurt is standing in front of the church, gayo-ayo ang suot siyang mama. He's wearing his black tuxedo. Gwapo kay siya, bisan sa video call rin ako siya nakita. He asked his ate, "Te, unsa na? A video or picture?" Sabay niya nga kapusing-pusing. Mingon ang ate ni Kurt, nga di oy, gwapo mo daw. Nanguta na si Kurt kung kinsa. Mitubag ang ate nga secret. Ug mingon ko sa ate ni Kurt, nga te, pakisabi congratulations. Ingna siya nga pasmayla para mosamot siya kagwapo siyang gisuot. Dahil nagsugod na og tulo akong luha. Ngayon yung ate niya, mag-smile ka daw. Nanguta na si Kurt kung kinsagod na. Gikuha niya ang phone. Og nakaingon siya og nganong na ako. Og ako siyang gignan. Yaps. Smile gano diha. Gipugan ako kung luha nga di mo tulo. Bati pakagnawong di pa ka mo smile og samot. Sabay yaga-yaga og katawan ako. Then, ako siyang giingnan nga congratulations Kurt. I am happy for you. Giyan ako ang call kaya nitulo na jud akong luha. Taod-taod ni tawag na ang iyang ate. And the wedding started. Playing beautiful in white. The church door slowly opened. I watched the bride walking towards Kurt, and I wish it was me. Until the wedding is done, naglantaw ra gyapon ko. Sakit di ay maglantaw sa tao nga imong kilove ug taman ug nagpromise nga ikaw iyang pakaslan, pero sa lain niya gitupad iyang promise nga kasal. Ako yung nauna, pero siya yung wakas. To Kurt and to his wife, congratulations. PS di ay, sorry if naunsa na ng akong language nga gigamit. Wala na ako kasabot sad sa akong gibati-got. Dari ng kutob og daghang salamat sa tanan. Ladies and boys, mga listeners, mao kana
ang last update ni Anne para sa confession nga library.